Niadtong Nobyembre 25, 2024, gipahigayon ang usa ka espesyal nga panalangin alang sa Swine Multiplier Techno Demo Farm sa Hagna Agri Eco Park. Kini nga kalihukan nagtimaan sa opisyal nga pagsugod sa maong proyekto nga nagatuo nga magahatag og dako nga kaayuhan sa mga mag-uuma ug sa magbababoy sa atong lugar. Ug sa Nobyembre 27, 2024, gipahigayon usab ang paghatod sa mga breeder stock nga naglakip sa 52 ka anayon ug 3 ka butakal nga mao ang unang batch alang sa swine multiplier. Kini nga mga hayop magatabang sa pagpadako sa populasyon sa baboy ug magasuporta sa lokal nga produksyon sa karne. Gipaabot ang dako nga pasalamat ngadto kang Mayor Joseph A. Ranyola ug sa 11 Sangguniang Bayan sa ilang dakong suporta sa maong proyekto. Ang ilang pagtinabangay og liderato naghatag og inspirasyon sa tanang nagpaluyo sa kalambuan ug kalig-on sa atong komunidad. Kini nga mga kalihukan nagpakita sa atong paningkamot alang sa mas mauswagong industriya sa agrikultura sa Hagna. Kini si Joanna Marie B. Rosario. Niadtong Nobyembre 29, 2024, ubos sa programa sa lokal nga pangagamhanan sa lungsod sa Hagna, pinanguluhan ni Mayor Joseph at Sacoso Ranyola, gipahigayon ang pagpangapod-apod ug paghatod sa 4 ka jetmatic pump ngadto sa barangay Cambugason. Ang maong kalihukan gipanguluhan nila ni Vice Mayor Teopisto Pagar Jr. ug Municipal Councilor Welvins Binyalon, kauban ang mga aspirants sa Hagnaanon for Progressive Governance nga nagtinabangay aron masiguro nga mahatod ang mga jetmatic pumps ngadto sa mga komunidad. Ang jetmatic pumps gituuhan nga makahatag og dakong benepisyo sa mga residente nga nagkinahanglan og tubig sa barangay Cambugason. Kini usa ka bahin padayong pagpaningkamot sa lokal nga pangagamhanan sa Hagna aron mapaayo ang kalidad sa panginabuhian sa mga lumulupyo ubos sa maayong liderato ni Mayor Joseph Ranyola. Mapasalamaton ang mga residente sa barangay sa maong suporta, ilabi na ang positibong epekto niini sa ilahang adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Gisiguro usab sa lokal nga pangagamhanan nga padayon nilang ipatuman ang susamang mga proyekto aron matubag ang nagkanlaing panginahanglanon sa mga Hagna. Kini si Bird Condor para sa LGU Hagna News. Niadtong Disyembre 2, 2024, nibisita sa lungsod sa Hagna ang mga respetadong personalidad nga sila Joseph Joey N.D., usa ka business philanthropist, ug Maria Consuelo Connie A.D., kanhi congresswoman sa Lone District sa Pasay City. Sa pag-abot sa mga bisita, gipahigayon ang tradisyonal nga pagdawat pinaagi sa pagpasiugda sa banda o patunob sa patrono sulod sa simbahan. Human niini ang mga bisita mainiton nga gidawat ug giabi-abi ni Mayor Joseph A. Ranyola sa bag-ong balay lungsod. Atol sa ilang pagbisita, gipresentar sa Local Finance Committee kauban ang mga frontline services niini ang mga kahimtang sa financial ug mga programa sa lungsod sa Hagna. Lakip nga gipakita sa presentasyon ang pagpatukod o gidamgo ni Mayor Joseph A. Ranyola nga 50 feet colossal statue sa Berhen sa barangay nga kigilauman nga makapalig-on sa faith tourism program sa lungsod sa Hagna. Apan sa wala damha nga panghitabo ang magtiayo ni Saad nga mohatag og 1 million pesos para sa dugang pondo sa maong proyekto. Diin dako kaayo ni nga gikalipay sa mga membro sa konseho sa faith tourism mapadayon ang ilang pagtukod sa statwa sa Berhen sa barangay. Ang pagbisita sa magtiayon nga di sa Hagna sa kamahinungdanon nga lakang padung sa dugang kalambuan sa lungsod ug sa pagkahimugso sa mas malambuong kaugmaon alang sa mga Hagna. Kini si Jomer J.S. Bakang para sa LGU Hagna News.